It's the day before the fiesta of Argao, so I visited Casa Real as I was invited to be one of the judges of the second Torta de Argao Patilao contest. We had the privilege of tasting 26 different tortas created by our very own torta makers in Argao. The makers of the top 5 tortas will be awarded 10,000 pesos each. I had to judge the tortas based on their appearance, texture, aroma, and flavor. So, ang first Torta Patila was 20 years ago. Kunya, karon ang second. So, back then, 2004, less than 10 or 7 months siguro if I remember it right. Ang Torta Patilaw, that was the time nga mo mag-start sa mga sikat na torta makers karon like Chitang, OG's, and kaning JC's Torta. So, pagkahuman ato, mo na gi-subject na to sila sa product development. So, mo po ni karon may tabok. There are actually 28 tabok participants kunya blind sampling man blind judging. So, papila na to sila og card, gisud sa gisil, gisud sa box, gisud ang torta. Then, kung nakasabit na tanan, gibutangan og numbers. So, these numbers ani gi-designate what sila kay balo o which number ang ilahang torta. Okay. Bisan kami o ang mga judges wala ka ila. Okay. Now there are 3 sets of judges. Naitabo kahapon ang mga expert judges nga mga culinary expert yun sila na ay taga CNU, na ay taga DTI, unya na ay duha ka argawanons nga pastry expert pod. Unya of course ang mga taga CPO nga food tech o sa tourism o sa education diri po kaniya. Now, ang doon na po'y second set of kana nga judges, katong mga argawanos nga 40 years old pataas. Para nako, kay kami doon namin mga experience kung unsa gyud ang original nga taste sa argawanong torta, ang texture, ang flavor, ang aroma. So doon namin memory ana nga di na mo ma-explain kay subjective na jud kayo. So the third set of judges katong mga random tasters, argawanons and argawanons nga wala mo qualify sa set A ug set B. So katong mga batanon, mga 39 pa ubos nga mga argawanons na sila mo qualify. So ikaw man ani, doon na tayo point system ani siya. So ang best 5 mo itong kwaon, 10,000 pesos each ang atong gihatag. Then ikuha sa sila, enroll sa sila sa DTI for product development and CNU hopefully ug ang CTO for kanang mentoring program ani nila until may mo na po sila nga sikat ng mga torta makers diri sa lungsod sa Argao. Okay? So, ilaw naman. Hello! Gabot John! Gaon! This is a very challenging task as I need to make sure I cleanse my palate every time I taste a different torta. I need to put in mind that different considerations on how to judge the tortas are being put into place. While tasting the torta, I need to consider the appearance, the texture, aroma, and the flavor of the torta as well. So lisod jud kayo siya na task guys. Kay imagine 26 ka buo ka torta, kailangan nimo i-judge based on their different aspects. Hello, Argawanons! My name is Vivian Tampos, also known as Midori Shinzo. I am one of the participants in second Torta Patilaw contest here in Argao. Una sa tanan, nakahibalo ko ani nga contest sa post sa Argao local unit sa Facebook nga naa sila'y patilaw, second patilaw contest sa torta for celebration sa fiesta. And then, naaghatsad ko, it's because aside nga pwedeng mo boost ang ako ang business, but also to make my papa and my grandfather proud. Kay ang kaninga recipe is ikan gini sa inaha. So, ni-try me og join. Bahala na kung makadaog or dili. Ang importante nga natilawan sa tanang Argawanon ang amo ang recipe. Mga sukilabs, kung gusto mo nga mopalit og lamian nga torta, original nga torta dito ba sa Argao, pwede mo maka-coordinate sa ato ang tourism office o sa tourism head nga si Sir Vip Choi Similia. You can message him on Facebook para mapangutanan ninyo siya kung kinsa ang mga lamian nga muluto og torta dinhi sa Argao.
magbingka. Ang lamian nga torta, makadugay, magkalami. Okay. Balik na diri sugod. Balik. So, kani siya. Body na siya si attorney. Hello! Mayong hapon sa tanan. Happy Fiesta, Argao! Second choice. Di man makuha ni Uno mo ko napilian pero lima raman ang gihatag. So, mo ta ko tag 5.